morning. Ananing tayo mo guys, namaon si Russell guys kay para sa buntag ni. Hapon na ni guys. Para itagak ni Alex sa kadlawon. Si Mrs. Mao ay nagmaon guys. Practice lagi siya og paon hangtod nga siya nagyuhinoy gipialan pagpamaon guys. Ingon ani jud ning mananagat. Samtang si Alex niya sa may sakayan galingkod. Og kani pong usa guys, namaon kay ilawd kuno karong gabi eh. Managko sila karong gabi una guys. Mamasin sila kung doon na ba isda sa gabi eh. Mo nang usa sab si Bert ani mag-apil-apil lang po siya sa panagko guys. Atis niya og loud kay daghan magkuha sila si Alvin gabi og si Berto gamay. Mao na nga mo palutaw po siya karong gabi una. Mao nang namaon pa mi ani guys. Busy mi ani pamaon isig talikod laman mi. Kay nagpakuha lagi og isda og magabi eh. Muna og kaluyan lagi ta sa Ginoo basin makuha taon diyang gabi og isda. Paldutan! Na si Berto gabi na zero. Dako, si gamay na aman. Kuan. Tulo, oh, basta kay libo ka pinhalin. Awat-awat mas Berto, ay noon kaage. Berto gama, adako gabi nanagat. Panagko. Wow, tulo ka buok, pilang kilo ton? Pila? Tulo. Pila kilo ba? City Media, wow. Kaatan. Nanuwas ra to. Wala lagi siya kuha. Kani kasi sa mga junior. Palutaw gyapon ni Doy. Naati ni. Paldo galing nih. Si Bert kay na zero ba? Tugaya naka-answer. Do City. Pila ra may sugilanon guys.
Ha? Mantel. Ipakuha? Kuha aday. Since nakainit. Usa ka. Kuan, duha ka. Igo ka to galog duha ka. Dua kalunod. Duha ka pa mga kuan. Kanatanan, tubig. Igo ko tili. Ato ko man. Okay, di mo na maunsa. Aw pata. O biskwit nga. Upat, 25 ra ba? Upat din sa biskwit. Upat. Sa pa na? 25 matay usahan ng kuan. Kanang Juice. Plus. Oh, sige basta upat to bo. Hindi kay madyo po na day. Sa kuan, nama kay ice. Ay apa lagi? Libot nga naman nag-ayos ng kan tubig. Lah, kadamo ris na ako wala gapaong ko. Ay, di na pauga. Duha do, duha pala do. Hindi madapag, duha ka dito ba? Upat, lima, enam, tujuh, walo. Ayan ako. Hi, Robert. Tama naman nagipandong. Tulo pa naman. Og magkuan day ta ano kuan. Uy, magkuan day ta ganang sa natin. Mak. Kaning babaw ni Mak. Makubong ka ni. Ano sa? Nawa na rabag disprodusan. Puro tarong puto. Amang ita ko sa steak na. Guys, naday ta diri nag-video guys kay kama ni og siwol. Hello guys. Pwede de. Mano dek di butang nga kahoy doy. Mubuso yan. Ah, Saliad na siya. busili. Oh, hapit na mo din na human adto. Napuno na to de. Napuno na di ay. Hawak ko ang beach. Guys, naging karon nagasakit nimi guys. Masag after guys. Oh!
Yung paniod to na. Ako kay Bao. Hapit ako mahuman po sa mano, kang Berto. Talang rin. Ay, Kaya isang, nagkato ka pa. kabirto na. Isang aping ng, isang aping kapin. Ano, ayun eh. Ano, ayun eh. Ito na, laom na. Laom na. Ubo na karoon. Laom na. Diyan na na. Undang ko kay grabe na gamot. Karoon ng baga ah.